and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Ha? Nagkasabot ko si mong gibati, ate. Maong ayaw kagaol. Roy. Gamay ra kaning kalibutan, ha? Dili siya makalikay kutob sa iyang gusto. Kay ato ra gyapon siya matultulan. Unsaon? Isalig nila ako, ate. Migawas na gid siya storil nga iyang himutangan. Oh, tungod kay dili man siya gusto nga naay mo baraw sa bisan unsa nga gusto niyang buhaton. Gipasabot na gani siya ni Aisa kung unsa kadako sa kalainan kung naang usa ka inahan nga naa sa iyang kiliran. Pero gusto gyud niyang ipakita nako. Gawa siya magkinahanglan og gihas sa usa ka inahan. Maong iya kong ipakalitan. Diha human siya magmo nga dako kayo siya problema sa traffic adlong tanan. Nanghipos dayon siya siyang magamit. Ug milagad dayon paingon nga to siyang nakita nga kapuy-an sa way pagsulti kung asa ning dapita. Pagkalahi ra ganyan ni Jared, no? May gudiyang pagkaliwat ni Amaya siyang amahang barumbado. Purya tandog sa iyang kalak. Ate, akong tambag nimo. Ayaw lagi pagpadaas kag ul tungod sa pagpabadlong ni Amaya. May panahon ra nga mobalik to nimo. Ug ayaw ka balaka tungod kay pangitaan akong paagi nga makatabang ko nimo. Aron gyud nimo matultulan ang gipuy-an ni Amaya. Hi. Nakapahuay ra ka. Kaloy, sige no. Salamat. Gidati ka din sa hotel kay nakasiguro magyud ko nga kung mapundo ta dito sa ato karon. Dili ka man makatug. Kaya ang imong atensyon, tuwa man permi ni Mommy. Nagsige ka na malag-apong niya kay nabalaka ka. Sa pagkatinuod lang, secretive good kay na sa mama. May mugid kay na siyang muluom siyang gibati. Patuon ka nga okay ra siya. Bisag ang tinuod, perte na yung gubaas iyang kasing-kasing. Nabalaka ko, nga tungod ining gibuhat ni Amaya. Matandog na sad ang sakit ni mamas kasing-kasing. Dili lang unta in town, uy. Kaluoy, baya. My love, unsa kag muundang na lang kag trabaho sa call center. Mga bangkag space nga, sentro kayo sa daghang mga tao. Magtukod ang atong parlor. Si Mommy ang himuon atong manager og ato sa patrabahoan si Tita Gemma. Himuon nato nga busy ang huna-huna sa duha ka mga olds. At ibalik ang atensyon ni Mommy with Tita Gemma sa trabaho nga nakatunan nila sa pagmahal. Aron basit sa ingon, malingaw sila. What do you think? A good idea. Nga gusto na kong sakyan. Basin tuod kung naana ang parlor, malingaw ang tinuoray sila si Mama ug Tita Gemma. Okay, love. Ato ni isulti ni Mama ang imong plano. Patik! Murag kalit na buhi akong dugo, da? Gibingaw na ba kayo ko sa among trabaho ni Mama nimo sa salon kani Antudo? Mahupasalamat yun ko kung tinudunan ninyo ni Ayes ang inyong plano. Di na ta maglangay, Jem. Di na ta magpunay huna-huna sa itong mga problema. Correct. So, it's a deal? Deal! There you are. Thank you, Lord. Thank you. Ngawa ni mo pakyasa ang akong pagbarog-barog din isud sa 2 ka oras. Sakpan na gin ako ang maidlas. Hoy! Uy! Ganyan ka din eh? Nag-usama ka din eh? Sigun sa imo makita, nagbarog-barog lang. Saway igong hinungdan? Bugat gid kayo ang hinungdan. Nga naman ko doon na. Ang maldita na ako sa kinanay. Nagpabadlong, nagminaldita, nagguba mahinog ng break.
Ang gaba atong hapit ko nimo maligsi, no? Yatis, kabrutal sa nimong pasangil eh. Nalimot man dayon ka nga ikaw man ang masadan. Ha? Masadan ka. Nga hapit ka, babangga eh. Lutaw kay kag-utok ato palahon na day. Lupig pa nimo eh, nagtama. Hoy, ngalig mi intra ka ng butanga ha? Nga gidili sa balaod ha, bantay ka. Tamparuson tanong ka maimo. Oh, ano lima na nimo buhaton? Sige, tamparos ako. Oh, niyang akong aping oh. Dili na nako usikan ang akong panahon sa pagpakigtubay ang imong mga kabuang. Kaya naapa ko'y mas importante pang atimanon kay nimo. Diin man ka naglibod-libod. Naabot man ka din eh. Oh, ano lang yun na. Basta daghang kag mga friends nga imong kailin-ilinan sa pagduaw. Yamat yun. Mau ba? Ya. Kumusta ang bagong magtiayon? Oh, okay lang. Nagkasinabot naman sila. Ay, arin ako ay. Tay pa eh. Unsa pa? Ano naginusara man ka? Ay man imong boss. May bakasyon. Huy! So, naradi ka diha mag-istar anang sudlunon nga bahin, ha? Kay diha nang iskinahan nga gamay kami guho ka ganina. Malas ka lang ilagaa ka. Kinasakpan ka sa abtik nga iring. Oh? Bayhangyo lang ko ninyo, ha? Kung mangutana ka ni si Amaya, bisan hain ninyo, kung mangutana siya magsuroyan bagyapon ko din sa inyo, palihog lang ko ingon nga, wa na. Kaya dili ko gusto nga, dudahan niya. Nagipanidaan ako siya. Oy, problema na, amigo. Lamat kay Jared. Excuse. Ako lang na nito bagon. Nga ako tingali ning katiguangan. Hello? And how are you, my princess? Yawa ka. Sa? Musta lang tao, yung na yung inog yawa. Kung wa gani kailaing mahimo diha. Ayaw ako ang kalingawi ha. Kay daghan kog ati manunon nga mas importante pa kaysa sa akong pakigsulti nimo. Bye. Lipay na ka, ate. Sa sunod ako pagbalik, ahin na ako ihatag ninyo ang insaktong address ni Amaya. Kay ako pa maging siguroon kung asa gid ang insakto niya nga location. Salamat gid kaayo sa imong pagpakabanha, Roy. Okay, ate. Nakasabot ba ko si mong gibati? Kay may inahan ba sa taon ko? Pinangga kay ko ni Mami. Dili pares ni Amaya, nalupig pa'y way tag-iya. Murag miabot lang din yung kalibutan nga siyara. Way mama. Roy. Tabangi dayon niya migbandilyo sa imong mga kailaha kay mag-open kog parlor para kalingawan nila ni Mommy ug Tita Gemma. Og mao na si hatagan ni Jared siyang atensyon aside unya sa laing gamay nga negosyo nga akong ablihan para padayon mi nga magpakabuhi dinis kalibutan. Sorry, nabalak nun og kadiyot. Ingon ang gitingali ana basta ma-broken hearted ang usa ka tawo, no? Ako sa akong bahin, dili pa sayon ang pagsaway nga ako nasugatan. I lost my parents kay wa naman sila maghandom nako. Tungod tingali kay tagsa-tagsa nila, doon na iya-iya nga pamilya. Maong gilubong na lang sa kunilas kalimot. Sakit, oy. Dili lalim. Maubitong kitudloan nung na akong kaugalingon sa pagdumot nilang duha. Pero, wa man masakay ang akong kasing-kasing. Patigbabaw man gihapon ang akong love ni Daddy ug Mommy. Maong, maglaom na lang ko nga o sa niining mga adlawa, mahinumdum raon ta sila nako. Og ila kong anion, aron doawon ko. Bisag doawon na lang ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!